in heavenly peace. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from that holy face. With the dawn of redeeming grace, Jesus, Lord of thy birth, Jesus, Lord of thy birth. Silent night, holy Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young virgin, mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Broadcasting from the third floor of the Amando P. Amaton Civic Center, College Park, Bacolod City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tungtak na untuk alas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world. Okay, maayong hapon sa mga suki nga tigpaminaw dinhi sa kusog ug lanog kayong istasyon sa DXAA 92.5, no? Sakop ng kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, una sa tanan atong pagyupo sa station manager dinhi sa istasyon, si station manager Jet Opilak. Sir, ug sa tanang staff nga niya dinhi nining maong istasyon, no? Og ang amo usab nga pagyukbo, no, sa among obispo, Monsignor Sibero Cairmari, uban na sa mga kaparian, sa among Bible Director Father Ramil Corong, uban na ni Father Ruin Salvo, o sa tanang mga kaparian nga
mi suporta usab niini nga maong ilang pagtugot nga mahimo kini nga maong tulumanon lanog sa kamatuoran. Okay. Anining unang adlaw diin among pagkasugdan dinhi sa maong istasyon lanog sa kamatuoran. Ako po nga ipaila-ila no kininyo. By the way, ang akong kagalingon kini diay no ang inyong sulugon sa maong tulumanon lanog sa kamatuoran, Silbert Dondoyano Sr. Kauban usab nato dinhi ang atong National Organizer o Western Mindanao Organizer sa Catholic Faith Defenders, si Attorney Mike Abbas. Ug usab namo ang among presidente, Brother Nicolay Lucenio. So gausapan namo makauban namo dinhi no nga moalagad kaninyo. Okay, ako sang ihatag kininyo ang akong kauban dinhi si Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo sa imong nindot kayo nga introduction. Mga igsoon, mayong hapon diha sa tanan nato nga nagsunod nining atong tulumanon. Bisan pa ni ata ning bago nato nga estasyon, DXAA. O nagapasalamat sa gihapon mi nga inyo kaming ubanan nining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Sa gihapon, gipasalamatan nato ang atong tanang obispo, si Bishop Severo Caermari, kauban sa atong Diocesan Bible Director, si Padre Ramil Curong, ug sa tanang mga kaparian, kansang ilang pagtabang kanato nahimo kining nagmalampuson ang atong tulumanon sulod na sa daghan nga mga katuigan. O mga igsoon, agig pasiuna, among ipahibalo nga sama sa gihapon, sa una ninyong nabati kami dito sa ubang stasyon, ang atong tulumanon mao gihapon. Ang atong format dinhi, we have to explain every doctrine, teaching, and even practices of the Catholic Church, after which questions will be raised therefrom. And we will be answering these questions even if we have no more time next Saturday. Okay, attorney, sa di pa kamo padayon, may siguro unahon na to, attorney, kung alang sa mga labi na sa mga bagong listener nga wala kahibalo o unsa ning tulumanon, no? Nga naman nga adunay lanog sa kamatuoran nga gi pasiugdahan sa Catholic Faith Defenders ubos sa landong sa pagpailalom sa Bible Apostolate nga ministry gyud sa atong diocese. Salamat kay Brad. Ang imong pangutana, ang tulumanon nato sa Catholic Faith Defenders ubos sa Bible Ministry sa Diocese sa Dipolog, ang tinguha ini mao ang pagpasabot sa mga doktrina, mga pagtulunan o mga pagbansay sa Iglesia Katolika nga wa masabti sa atong mga kaigsunan nga naa sa bangpundok sa tinhuan. Kay kung imong pangutan-on sila ug dunay usa ka gatos ka mga kanhi mga Katoliko nya nahadto sa laing pundok, mangutan-on nimo sila ngano ba nga mibalhin man mo sa Katoliko, siguro ang tubag nila usa ra gyud nga wa mi makasabot sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. O ngano mibiya sila. Oo, ngano mo nang mibiya sila mga igsoon. So mo na hinungdan ini nga atong tulumanon gihimo kini sa dugay ng panahon mauligi aron sa pagpatinaw sa bisan unsang doktrina, pagtulunan o pagbansay sa Iglesia Katolika, pinasubay gyud sa balaang kasulatan. Attorney, basig magunahon na sila ba nganong kinahanglan man gyud nga ato silang pasabton nga nga naman day nga pasagdan lang, okay, naamang total Ginoo ra man gihapon. O pang Ginoo ra man gihapon ng mobiya ta sa simbahang Katoliko. Oo, na kuan lang lain-lain lang ba og pundok. Ano man yun? Salamat kayo gyapon Brad niya na imong pangutana nga yes, ang tinuod ngano ba nga ato pang ipapatinaw
nagtuod na nga ang Iglesia Katolika mao ang inahan nga iglesia. O kini atong mga igsoon nga kitibag nato separated brethren, separated good gikan sa inahan nga iglesia nga nagtinguha ta nga kun ang Iglesia Katolika naninguha sa kaluwasan sa atong kalag, dili lang ang Iglesia Katolika, kundi ang tanan nato nga mga igsoon nga mga Kristiyanos makabaton sa kaluwasan sa atong kalag. Mao na nga gihimo kini mga igsoon dili sa pag-unsa, unsay tumong nga aron may matagaan og sweldo sa obispo. Mga igsoon dili na mo tumong. Usa ra gyud ang tumong nga magkasabot unta katong atong mga igsoon makatoliko man ug dili katoliko. Busa mo dawat tag mga pangutana sa sunod siguro nga mga Sabado nga umaabot mga igsoon. So mao na tungod kay we believe that the Catholic Church is the mother church. Iya ka ng obligasyon sa usa ka inahan nga iyang tigumon ang iyang mga anak diha sa iyang mga bukton. Tama, attorney. So, mura ba og pamilya ba no nga? Siyempre, ang ginikanan, kung nahigugma sa mga anak, kung dunay mulayas, maadto sa uwang dapit, nga tungod kay nasuko, unsa rewa, kasabot. So, gugma sa ginikanan nga kung mahimo, pangitaon ng maong anak, o istoryahan, aron mausa og balik mo pauli. Yes, Brad. Mao gina siya, Brad. Dili lang kay mao lagi, dili lang kay matudpas mga bulanon ija-ija lang. Dili ta mag-ija-ija, kundi mag-usa ta para sa kaluwasan sa atong kalag. Kunya gikinahanglan man gud sad nga ang kamaturan mo ay atong ikahatag nila tungod kay samtang tinuod na Brad si pangutana nga Dios sab ang ilang giampuan, pero ang paagi sa pagampo wa mahiuyon sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo nga nagtukod sa iyang simbahan, the Catholic Church. O matud pa kay usaraman kay iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo o kanay iglesia mao man ang Iglesia Katolika. Mao na nga ang Iglesia Katolika naninguha nga masabtan ang atong pagtulunan, ang atong pagbansay sa mga Katoliko man o bisan dili Katoliko. Kay mao lagi ang kayusahan, mao nga kitang tanan magkahiusa paingon sa kaluwasan sa atong nahinumdum ko, attorney, sa gipamulong gid mismo sa atong Ginoong Jesucristo sa San Juan 17:11 nga nagingon siya nga, amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Unya giapirmahan po ni San Pablo sa Efeso 4:4-5 nga usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. Mao na, attorney. So mao na nga gikinahanglan gyud nga atong panaliptan ang lunsay ug mao gyud ang tinuod para nga mahinay-hinay og balik ang atong panaghiusa kung kini kinahanglan mo gyud ni attorney. Yes, sir. Okay. So kung maingon sila nga ang atong tumong medyo o lain ang atong tumong niniyagi paghimo ni atong tulumanon, kini tulumanon dugay na siguro unta ning nawala sa kahanginan, pero kay kabubuton man ni sa Ginoo nga ang iyang pagtulunan unta masabwag, masabtan sa tanan nga mga nagtuo kaniya, apil pa man gani kadtong mga dili Kristiyanos. Mao na itumong nato nga kiniliging maong simbahan, Iglesia Katolika, nagahatag nining maong tulumanon aron masabtan ang iyang pagtulunan, aron kung masabtan nato atong pagtulunan, kita sad makahimo diha sa hustong paagi sa atong pag-adorar niya ngadto, pag-adorar ngadto kaniya, kung pag-ampo o pagdaig ngadto kaniya, pinasubay sa balaang kasulatan kon Santa Biblia o sa gitawag nato Sagrado
nga tradition or the sacred tradition. Okay, ato siguro ning sugdan proper attorney. Okay. So ato siguro unhon kining mahitungod sa Biblia, no? Ang iyang background ani kay nagtuo magunta nga ang atong informasyon may labot na ni nga Biblia kinahanglan sa ato sang atong uting kayo ni og maayo kung ang ato bang pagtuo aning Biblia, no? Husto ba kay nagtuo ta attorney nga gumikan ni sa siguro kakulangon nato aning background o historical view aning Biblia. Ako sang ihatag nimo, attorney. Okay. Mga igsoon, yes, akong nahuna-hunaan nga ang unang tima gyud santod kining maong tima unta sa matag tuig magsugod gyud unta sa unang Domingo o Sabado sa matag bulan sa Enero sa matag tuig. Pero kay niyaman ta sa bag-o natong istasyon, bag-o natong programa dinhi sa istasyon sa DXAA. So ato gihapong sugdan pinasubay sa kasaysayan sa balaang kasulatan kon Biblia. Mga igsoon, ang Introduction to the Sacred Scripture, this is good for 1 semester. Pero dinhi sa atong programa ato lang ning kuhaon og usa ka oras o di baka moabot og oras ang atong time nini allotted pa ning maong topic karon mga igsoon. So gitawag lang nato nig lakbit nga kasaysayan sa Biblia. Yes. Okay. So mga pangutana natong kagalingon unsa ba gyud ang Biblia? Sumala sa definition nga gihatag ni Funk and Wagnall's Standard Dictionary sa pahina 117. Gingon nga ang Biblia usa ka basahon o libro nga gilangkuban sa daan ug bag-ong tugon nga gidawat sa mga Kristiyanos ingon nga Dios nun nga pinadayag or divine revelation. So, mao na mga igsoon ang definition nga gihatag ni Funk and Wagnall's Standard College Dictionary. Pero ang definition sa atong kaobispuhan nga gihatag sa atong kaobispuhan kon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kon CBCP ginaingon nga ang Biblia usa ka libro nga gisudlan sa pulong sa Dios. That means the Old and the New Testament. Diha sa pulong sa tao alang kanato og sa atong kaluwasan. So pinaagi nini mga igsoon nining definition nga gihatag sa CBCP makakuha ta og mga pangutana o inuntala nga pagtulunan pinaagi sa maong definition mga igsoon. Gingon nga ang Biblia usa ka libro. Ug kay libro man mga igsoon ang pangutana karon, kay libro man ang Biblia nato karon sa atong panimalay giunsa ba na nato unsa ba ibuhato nato anang libro sa elementary pa ta nanatay mga libro na college ta hangtod natapos ta hangtod karon natay mga daghan nga libro. So giunsa ba atong gibuhat niya ng mga libro? Ang tubag simple lang kundi ato ginang basahon ang maong libro. Kunya ang Biblia kay libro man sumala sa gihatag sa atong kabispuhan. So kumusta man ato bang gibasa ang atong Biblia? O baka na agop-upil lang diya sa suok nga matud pa ok-okra ang nagpahimulos. Dayon ang ikaduhang definition usa ka libro nga gisudlan sa pulong sa Dios. Ug kay pulong sa Dios man ang Biblia, dapat di ay nga himuon nato kini nga usa ka prayer book. So diya sa atong pag-ampo mahimo nga pinaagi sa mga sitas sa balaang kasulatan atong mahimo o atong himuon ang usa ka pag-ampo either personal or communal. Dato pa kanang mag-ampo nga inusara o pinaagi sa kadaghanan. So himuon nato nga prayer book kay pulong man diay sa Dios. Kunya
pulong kuno sa Dios pero diha pinaagi sa pulong sa tao. So mga igsoon, kay pulong man sad sa tao, ang maang Biblia dili di ay lisod nato sabton. Kay tao raman ang nagsulat pero may lamdag sa Espiritu Santo. Iya gyud mismo sa Dios ang nagtultol sa maong magsusulat, pero tao ang naghimo niini nga mabasa nato nga isig ka tao. Ug kay tao man lang di ay buti pasabot nga kaya nato kabuton ang abilidad sa usa ka tawo kun ato lang kining tun-an. So gikinahanglan dahil kini nga tun-an nato gawas nga atong basahon isip usa ka libro, atong himuon nga prayer book isip usa ka sudanan sa pulong sa Dios, atong tun-an isip pulong o pinaagi sa pulong sa tao. Og ang katapusan nga bahin sa definition mao para kanato og sa atong kaluwasan. Nabot sabton nga human nato sa pagbasa, pagtuon, ato kining pamalandungan, mga igsoon, ug ato kining mapuy-an sa atong kinabuhi ang mensahe nga gihatag ni Kristo diha sa balaang kasulatan. So mao gid na ang tumong ngano nga gikinahanglan nga mobasa ta, himo nato nga prayer book o tun-an tungod kay kini para nga atong tuhuan, atong puy-an sa atong kinabuhi ug ikapambit usab nato sa uban. Attorney, sa di pa ka mo adto sa unahan, ako'y nakita ba ning mga kaning importante kay ni sa nga pangutana may labot na sa imong gisgutan no kining Biblia ba. Kay sa ato kung namatikdan karon nganong nabahin ta o nadaghan ning relihiyon kay bisan kinsa lang ang mobasa dayon ug unsay nasabtan moingon na dayon kini maong husto. Attorney, unsa man gyud proper ana nga dapat panglantaw sa tao ba? No kay mo na man gyud ni naandan palit lag Biblia ana dayon mobasa din og unsay nasabtan. Mao na ni husto. O sayop ang simbahang Katoliko. So mao na nadaghan, attorney. No unsa man gyud insakto o dapat nga panglantaw ani kining magtuon tag Biblia aron di ta mabahin-bahin. Sakto na Brad nga pero ato yung timanan mga igsoon that the Bible, it is the document of the Catholic Church. Iya sa simbahan ang maong basahon o ang maong dokumento. Okay, iya man sa simbahan, the most authoritative person or shall we say agency nga mo pasabot sa Biblia mao gyud ang Iglesia Katolika. Kay iya man ni nga basahon. Dili man ni sa ubang pundok sa tinhuan. Nganong iya tungod kay bisan pa man gani sa wala pa mo balhin ingnon ta lang wala pa mo biya si Martin Luther ang usa kanhi ka pari nga Katoliko niadtong 1517 mga igsoon. That means doon na usa ka libo 500 ug 17 ka tuig nga walay laing pundok sa tinhuan nga mitumaw except the Catholic Church ug ang Biblia diha na mga igsoon. Ang Biblia adunay 73 ka basahon. Ug gani bisan si Martin Luther. Si Martin Luther sa iyang pagbiya niadtong 1517 ug nagtukod siya sa laing pundok nang gitawag niya Lutheran Church. Nagdala siya sa Biblia nga 73 kabasahon. So, baliko na ko, tungod kay ang Biblia, iya man, ang tag-iya niini, mao man ang Iglesia Katolika. Dapat lang nga ang Iglesia Katolika unta, adto sila mamati sa otoridad sa Iglesia Katolika kay mao man ang ingon talang may authority sa pagpadayag niini. Para ni sa tanan. Pero, ang atong punto lang dinhi nga samtang para ni sa tanan nga aron mabasa sa tanan mamati sadta sa tingog o gitawag na the living voice or the teaching voice of the church nga mao ang magisterium.
Dili kay kung unsay atong nasabot, mao sa dayon, mohimo sa dayon ta, mo action dayon ta. So dili na mao mga igsoon. Sama ra gud nga ang atong nasod adunay kaugalingon ta nga gitawag nato batakang balaod Yes. or constitution. Mm. O natay kaugalingon nga mga balaod, nga mga criminal laws, whatever. Tungod lang kay ang usa ka Amerikano o usa ka Hapon, mahibalong mo basa og in English, makabasa siya sa Philippine Constitution, authorized na siya nga mo pasabot sa atong Philippine Constitution. Tungod lang kay makabasa siya. Oh, dili na. That is nonsense. Ngano man nga ang lain man nga mga katauhan ang mo pasabot sa atong Philippine Constitution. It is the Philippine Authority, ang Supreme Court sa Pilipinas, mao ang may gahom sa pagpasabot niya na uban sa mga abogado. Dili kay mga lain nga mga nasod ang mapasabot nini. It's just because they know how to read English or whatever. Sa attorney, sa di pa padayon, kaya malimot niya ko, nako'y nakuha ko nga or nasabtan o nagtuo ko nga siguro makatampo sa ni, no? Nga akong basis sa imo ng gihisgutan, no? So, mura ba ni attorney ba o nga ay Supreme Court katong imong gihisgutan na attorney? Yes. Oo. Nga gikinahanglan nga dunay ko'y final arbiter, di ba, ang Supreme Court Supreme attorney Court, final yes, arbiter. yes, ma'am. Oo. Kay kung bisan kinsa lang walay final arbiter attorney, no? Para ba mga abogado ba magdebate attorney o Magkagubot kina ba? kung ang resulta sa regional trial court or mga unsa ng lower court diha din dili magparehas attorney. Na kinsa may labawng tuhuan. So mao na ang ikinahanglan ng Supreme Court. Yes. Oh, dayon ningon sila nga kuan man na, tawhanon man na. O tawhanon man na. Now, ang Biblia ba attorney wala ba gapasabot nga doon na Supreme Court o final arbiter aning pagtudlo may labot na sa Kristyanismo? Actually, ang atong simbahan na gitawag nato og the magisterium of the church. Ang magisterium of the church siya pod ang final nga mupasabot sa pulong sa Dios. Maingon nga ang atong Ginoong Kristo mihatag ini ngadto sa iyang mga apostolis, dili lang ni bisan kinsa, kundi kadtong iyang gipili, iyang gitudlo nga 12 ka mga apostolis nga pinanguluhan ni San Pedro. So kadto mao ang iyang gipialan sa iyang mga pulong. So gikan ni San Pedro angtod na sa mga iyang mga sumusunod nga kapapahan, kauban sa kaobispuhan sa tibuok kalibutan. That forms the church magisterium or the living teaching, the teaching authority sa simbahang Katoliko. Sa ato pa attorney, correct me if I'm wrong attorney, nga kana ding principle nga na ay final arbiter o Supreme Court nga gikinahanglan, no, sa atong nasod, sa ato na sa simbahan gitawag nag magisterium. Yes, man. Magisterium na siya. Ato sigurong i-define sa attorney unsa nang magisterium kay mayon silang wala mo na sa Biblia. Okay. Ang magisterium mga igsoon, mao na siya ang malagi tawag nato na og the official teaching authority. Official teaching authority. So ang pagtulunan sa Iglesia Katolika ihatag na ngadto sa katawhan pinaagi sa pagtulunan nga dili na gyud mausab or pagtulunan nga gikan gyud sa atong talahoron nga Santo Papa nga mo'y puli ni San Pedro uban sa iyang mga kaobispuhan nga naggatag-gatag sa tibuok kalibutan. So mao na ang yun talang buhi nga magpasabot sa pulong sa Dios nga mao ang Santa Biblia. Okay, na hinumdum ba ko attorney ba, no? Correct me if I'm wrong attorney nga
nabasa na ko attorney sa usapod sa atong mga Catholic websites, no, o tingali mahinungdanon sabni, no, nga atong ipahibalo, no, dinhi sa atong programa nga kanang termino nga magisterium mapakasama na nato attorney sa termino ba nga Trinity, no, nga ang pulong Trinity mahimong dili mabasa sulod sa Biblia, Correct. pero ang gipasabot naa sa Biblia, no. Nagtuo ta sa Trinity dili tungod sa litra kundi sa gipasabot. Kay ang gipasabot anang pulong Trinity usa ka Dios sa tulo ka persona, di ba? Iyon na pod na hinumdum ko attorney nga kanang pulong magisterium gikan sa pulong Latin nga magister, nga ang buot ipasabot teacher. Teacher. So dayon kanang magisterium buot pasabot the teaching church o hugpong sa mga magtutudlo. Nganong ingon ta attorney nga naa gyud magisterium ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo kay kadtong mga apostoles nga iyang gipangpili, mga teacher man to tanan. Kay iya man tong gisugo sa pagtutlo. Panlakaw kamo, So, pagsumali. ang grupo sa mga apostoles attorney mao nay gitawag og magisterium of the teaching church. Mao nay final arbiter. Og hinumdum ko attorney sa Mateo 18 17 hangtod sa 18 nga kung dunay mga husayon attorney, o inana muadto kuno sa iglesia o simbahan. O ang gipasabot kadto na mga leader, mga apostoles, nga kung dili kuno ka maminaw ani mga apostoles, ang iyang simbahan ay isipon kuno kang maniningil sa buhis o but pasabot attorney makasasala kay katong kubrador sa buhis sa una makasasala man. So mao na nga. So kanang pag ingon nato attorney nga kining mga apostoles o mga maestro nga gitukod ni Kristo mao ni sila ang final arbiter. Yes, Yeah. Brad. Ang pagka inon ta lang yes, sa imong giingon nga kanaliging na mabasa bas Biblia. So ang pagkadili mabasa sa Biblia sama sa imong giingon nga tulo ka persona sa usa ka Dios, wa na magpasabot nga wa diha ang kamaturan niya na. Kay bisan mamagani sa Biblia mismo sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 gitin-aw man kayo dinhi nga gingon og ilang gibasa ang basahon sa kasuguan og ilang gisabot ang kahulugan og sila nakasabot sa ilang gibasa. Okay. Oo. Kunya attorney tingali mo ingon sila nga ug moingon mo nga hugpong sa mga magtutudlo o ang mga apostoles mo ay unang magisterium. O niya, mga apostoles. O ilabot ng inyong mga obispo. Dili mo na sila mga apostoles. Unsa may atong ika-istoryahan, attorney? Ay gitawag nato Brad og apostolic succession. Yeah. Ang apostolic succession mga igsoon tungod kay bisan musugod ta sa atong Ginoong Kristo kay nahibalo man siya nga pila lang katuig siya ning kalibutana. Ang mga apostoles sad nagtudlo sad og mga pari o mga alagad sa simbahan nana sa Tito 5 na nagtudlo sila og mga kaparian sa tumong og tinguha nga mao kini una ang pagtudlo og mga tudlo og mga pari og paghimo diha nga maapsay ang pagdumala sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mao na ang giingon ni San Pablo ngadto kang Tito nga doon nagyoy mga sumusunod ang mga kaobispuhan o ang mga mga apostolis kay nahibalugod sila nga tao ra sila, di sila bulungtad hangtod sa hangtod. So sa sulat ni San Pablo nga ato nang gikutlo Tito 5 naghisgot siya nga mao lagi magpili sad og mga sumusunod sa mga apostoles nga mao ang atong mga kaparian. Ito, teksto attorney, Tito 1:5. Yeah. So ang atong mga kaparian mao na nga na sort of mao nang nahimong mga obispo o nahimong mga kardinal o nahimong Santo Papa mga igsoon. So kining mga kaparian nato gikan sa atong mga kaparian paingon sa atong Santo Papa, they are
the successors of the apostles. Okay, na hinumdum ko, attorney, sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 20 o Acts chapter 1, verse 20, kadto bang nabakanti ang katungdanan ni Judas kay naghikog man to, attorney? Yes. O si Judas usa sa mga apostol, di ba? Oh, sa dihang nabakanti niingon si Apostol Pedro. Oh, nagihisgutan niya, murag na siya gikutlo sa Old Testament, attorney, nga kay giingon nga ang office kuno o katungdanan nabakanti, let another take. O nga ang maong katungdanan nga nabakanti kinahanglan dunay mupuli. Unya nahinumdum ko, attorney, sa hubad nga King James, dala nako karon kining King James version, hubad protestante. Malangan pa ko attorney, akong dalang i-diretso nga ang termino nga gihisgutan sa katungdanan sa usa ka apostol, attorney, bishopric. Bishopric. O nga ang katungdanan kuno sa usa ka apostol, obispo. Oh, bishopric lang, bro, karaan bang English ning sa King James, attorney. Oh, so mao na nga, so biblical lang atong pag-ingon, attorney, nga ang sumusunod sa mga apostoles mga obispo. Yes, ma'am. Kay kadtong katungdanan ni Judas gitawag mag bishopric, Buhat 1:20. Ang iya kunong katong and his bishopric let another take. So, mo nang tanaw na to sa history, kinsa man yung mga obispuhan nga sumusunod sa mga apostoles. So, kinahanglan po tanig historical evidence, attorney. Yeah. Sige, padayon, attorney. So, naamantan niya na, Brad, o, sa pagkakaroon, aduna na tayo mga 200 60 kapin, ka mga talang mga kabispo, Santo Papa nga napuli ni San Pedro nga may taman karon ni Pope Francis. Oo. So walay putol ang iyang kutay, kanang gitawag nato unbroken succession of from St. Peter down to the apostles, or down to the popes and the bishops sa atong panahon. Ato sigurong ihatag nila, attorney, ang teksto ba nga katong pagpanawag ni Kristo sa mga apostoles, katong Juan Kapitulo 20, 19 hangtod sa 23, katong niingon si Kristo ba nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man sa attorney, teacher. O din iyang gitudlo ang mga apostol, ingon nga mga teacher or extension ni attorney. Yes. Unya kay ato man gipakasama ang grupo sa mga apostoles, attorney, sa Supreme Court. Unya kanang Supreme Court attorney naman ay chief, di ba? Kay tanang mga justice, leader niya sa Supreme Court gitawag ng justices, dinay usay chief justice. Karon attorney, sa mga apostoles kinsa may gihimong chief? Ato na lang ning appeal, attorney, although sa separate lang ning topic, attorney, about papacy, about Peter, about Pope, pero ato ning lakbitan gamay, attorney, kay mao man ni ang nagtibuok sa Supreme Court. May kalabutan na sa yes. Ang atong Supreme Court is composed of 15 justices o naagay Chief Justice niya na. Yeah. O sa atong analogy sa simbahang Katoliko, sugod pa sa atong o sa mga apostoles nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo sa pagpanudlo, sa pagwali o pagsangyaw sa iyang pulong, naagyoy Chief Justice at naasay pangulo nila nga mao si San Pedro. O si San Pedro mismo ni angkon niya na nga siya usa ka pangulo. Attorney, no? Siguro maingon sila unsa ka yung mga bersikulo, no? Na hinumdum ka, attorney, kanang sa Lucas 22:26. Katubang medyo nang gilalis ang mga apostoles, attorney, kung kinsay hawod nila, kinsay labaw nila. Dayon, ang ato mga igsuong mga dili Katoliko, attorney, ang ilabang panglantaw ba nga sa tanang mga apostoles walay leader o walay chief. Pero kung atong basahon ng Lucas 22:26, attorney, si Kristo wala biya masupak. No? Although nang gilalis to sila, attorney, kung kinsay labaw nila, pero si Kristo wala masupak nga naay chief nila. Pero niingon siya nga, ang labaw diha ninyo
O ang leader diha ninyo sa Revised Standard Version, chief gyud attorney, literal po that, chief din, leader diri sa King James, no? Ang leader o chief diha ninyo mao kadtong magpakasulugoon o sugoon. Unya nahinumdum ko attorney, ang iya diing himuong sulugoon o sugoon attorney mo day ni chief. Unya nahinumdum ko sa San Juan 21 15 hangtod 17 attorney nga sa tanang mga apostoles si Pedro mangyud iyang gisugo sa pagpakaon o pagdumala sa iyang panon. So therefore ang gipasabot ni Kristo sa Lucas 22:26 nga servant of all or servant leader nga mao ang chief, mao si Pedro. Ikaw na po dato. So, yes, Brad, di naman siguro angay pa nato tas ana kay medyo mao magina, Brad, ang tinuod nga ipakita po sa atong Ginoong Kristo ang gitawag nato ang mithi sa pagkamapabsanon. Ang atong pagkapangulo, ang pangulo sa simbahan, lahi og ang pagkapangulo sa atong sibil nga kagamhanan. So unya atong ipahibalo nila attorney nga ang detalye aning pagka-chief ni Pedro o ang iyang pagka-pope sa tema unya nato mahitungod sa Santo Papa. Yes, Brad. Ato na nang hisigutan doon na tayo separate yun nga tema nini. Okay, ato lang giplaster attorney bro ang Supreme Court sa Biblia. Mao na ang mga apostoles nga mao na mga kung sa Supreme Court pa mga justices, dahil na ay Chief Justice, dahil ang gipili ni Kristo nga chief mao si Pedro. Okay. So mao na tanahon din nato sa history, no? Na kinsa may nakapuli, no? Kay kana bitong presidente attorney kung mabakanti ang iyang katungdanan doon na may mapuli. Di ba? Yes. So tanaw na to kinsa nakapuli ni Pedro hangtod karon o kinsa pa nakapuli sa mga apostoles. So ato nang matunan niya. Siguro ato ni napamantay oras Okay. adto siguro ta sa mahitungod jud aning kini unsaon pagsabot ning Biblia. Okay, Brad. Ang atong usa ni sa atong gitinguha nga unta masubtan yun nato ang paagi nga makuha gyud nato ang main nga mensahe sa balaang kasulatan pinaagi sa pagsinati sa unod sa Biblia ug ang mensahe nga buot ipadayag sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga katawhan. So mao na mga igsoon nga kining maong paagi sa tawag na to sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo, gitawag din nato og hermeneutics. Hermeneutics sa to paagi kini sa pagsabot sa mga sitas o mga citation nga naa sa balaang kasulatan aron di kita mahilayo sa pagsabot sa mensahe sa atong Ginoong Kristo. Og aduna kini gitawag nato kini og senses of the scripture, mga sentido or pamaagi sa pagsabot sa balaang kasulatan. Aduna lamay duha gyud ka mga dagko nga mga senses. Ang una, anang gitawag nato literal sense. That means understanding the scripture and literal sense. Mao na gipangita sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nga mabasa ba. Pero ang maong literal sense mga igsoon ato nang masabot diha sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo nga nasulat ni San Lucas kapitulo 22 bersikulo 19. This is to be understood literally. Pag ingon ni Kristo, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong unod o mani mao ang akong dugo, ang maong pan o bino na himo nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. That means this could be construed literally. Gawa sa literal understanding of the scripture, nasa gitawag na to the spiritual. Ito pa understanding the Bible between the lines. So we have the allegorical, kanang mong tawag na to moral and anagogical senses.
ug uban pa nga pamaagi. Pero ang detalye nini mga igsoon ang akong ikahatag kay napuntay gamay nga oras mao kanang una gitawag na tog historical scenes nga di ni nato pag kalimtan nga sa matag basa nato sa Biblia una sa tanan magampo gyud ta sa balaang espiritu nga lamdagan ta. Unya samtang magabasa ta dili nato hikalimtan ang unsa bagyod ang mensahe o unsa bagyod ang tumong sa atong Ginoong Kristo. Unsa ba ang batasan nila sa ilang panahon sa dihang gipamulong kini ni Kristo o ilang mga gitawag nato og custom and tradition sa mga Hudiyo sa dihang gipamulong sa atong Ginoong Kristo. So mao na nga ang historical sense nga ato nang makuha kon atong pasiunhan og mga pangutana ang usa ka bahin. Una, kinsa ang namulong? Kinsa ang gipamulungan? O unsa ba ang panghitabo niadtong panahon nga namulong ang atong Ginoong Kristo? Ang example nini na sa San Lucas kapitulo 12 bersikulo 32 ug nahimo ning paborito sa ibang pundok sa tinuoan mga igsoon. Nga naman tungod kay mingon magud si Kristo ayaw kamo kahadlok jutayng panon kay kamo ang gikahimutan sa Dios sa paghatag sa gingharian sa langit. So mingon din ang atong mga igsoon o kita gyud ay kita nga kay kita man mo'y gamay nga panon. Ang uban natong mga igsoon nya magiluganay ni sila og kinsa gyud ning gamay nga panon. Yes. Nya sa ato na karong statistics aduna na mga 44 ngadto 45 mil Christian denomination lang na all over the world mga igsoon. While abot ng mga non-Christians 44 o 45,000 na ka mga pundok sa tibuok kalibutan nga mga puro ni sila mga gagmay. Asa ba'y tinuod nini og nahusto sila sa pagsabot diha sa San Lucas 12:32. Pinaagi sa historical sense, balikon ko ang pangutana kinsay namulong nini, ang namulong ang atong Ginoong Kristo. Kinsay gipamulungan mao ang iyang 12 ka mga apostolis ug unsay mga panghitabo niadto sa pagpamulong sa atong Ginoong Kristo mao nga niadtong panahon na aduna lamay mga pipila lang mo pay gitawag nato ni og kuan pa kana mo pay pag bag-o lang na tao ang simbahan sa atong Ginoong Kristo. Sa to pa aduna lay 12 ka mga apostolis ug dunay pipila ka mga inunta lang mga sumusunod sa mga apostolis niadtong panahon na. Mo nang pag-ingon sa atong Ginoong Kristo ayaw kamo kahadlok jutayng panon kay kamo ang gikaymutan sa Dios wa na magpasabot nining mga pundok karon sa atong palibot kay gawas nga wa pa ni mga tao ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo mao ang iyang simbahan Sa pagsugod. pagsugod o kinang gitawag tog infant church pa. Nga 12 lang ka mga apostolis ug doon na ipipila siguro ka mga sumusunod sa mga apostolis niadtong panahon na. Kay ang dako nga pundok niadto mao ang Judaismo o Judaism, ang pagtulunan sa mga Hudiyo o ang doktrina o ang tinuhuan sa mga Hudiyo. Mga gitawag og Judaism. Mao ang dako niadtong panahon na as compared to the infant church of Jesus Christ. Sa ato pa, attorney, ang pagsabot ng pag-ingon nga ayaw kahadlok gamay nga panon, sabto na to na sa una. Yes. Pero dili na sab parihaso na tog sabot nga karon na. Dugay naman to. Mao gani nga mao lagi na dito na magiluga na ini ang mga 44,000 o 45,000 ka mga tinuhuan ini. Naay bersikulo na to rin nakahinumdum ko nga dili gina magpermanente nga gamay no katong sa San Marcos 4 tudling 30 hangtod sa 32 sa mga araw ni attorney nga ang gingharian ni Kristo kuno o gingharian sa Dios gipakasama og kana bang usa ka liso sa mustasa ba attorney nga gitanom nga labing gamay nga liso sa pagtanom pero inig tubo kuno mahimong labing dako. Sumao na ang gingharian ni Kristo ang iyang simbahan gamay sa pagsugod kay liso pagod
Pero ining tubo mahimong labing dako niya pangpangutana attorney kanus ama niya gisugdan unang siglo. Then karon unsa naman tang tuiga ron? So imagine na to higante na kayo na attorney. 2020 na tagaron mga igsoon. Then ang pangutana attorney asa man natuman na kanang gingharian nga gamay sa pagsugod na himong labing dako. Diha mismo sa iyang simbahan nga iyang gitukod ng Iglesia Katolika mga igsoon. Tungod kay samtang dito niya gitukod ang iyang iglesia sa Jerusalem, gikan sa Jerusalem milambo kini taliwala sa pagpanggukod, persecution sa mga emperador sa Roma niadtong panahon na. In spite of this persecution, wala mawala ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Instead kini milambo kini hangtod nga miabot dinhi sa Pilipinas o miabot din sa Dipolog ang maong pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Okay. Napay Dapat ay ang lain nga paagi sa pagsabot nato sa balaang kasulatan kanang gitawag nato contextual sense. Yeah. Context. Di lang kay yes, there are times nga ang usa ka pudyot lang o sa lakabahin mo atong pudyoton sa balaang kasulatan, pero dili sa tanang panahon nga kana lang yun mo atong pudyoton nga usa ka bahin sa Yes. teksto o bersikulo sa balaang kasulatan, kundi atong ilangkob ang uban nga mga bahin, ang tibok context sa bahin sa pagpamulong ni Kristo baka o sa ubang mga apostolis mga igsoon. Ang example nini sa contextual sense mao kining naa sa San Matthew 23 versikulo 9. Yes. Ang tibok context ang Matthew 23 versikulo 9 mga igsoon, nagingon si Kristo, ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa kalibutan, kaya doon na may usa ka amahan nga atua sa langit nga maoy hatag kaninyo sa tanan. So ang conclusion sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko, pag-ingon nga dili kamo magtawag og amahan dinhi sa kalibutan kay tuwa lang kamoy usa ka amahan dito sa langit, ang nahimong conclusion nila mao nga kining mga Katoliko so pakiro gyud sa atong Ginoong Kristo. So pakiro in the sense nga niingos Kristo ayaw kamo pagtawag og kamahan dinhi sa kalibutan. Yes. Pero ngano man kamo mutawag man mo og mga pari sa mutawag man mo og father sa inyong mga pari. Yes. Oo. So mao na dayon ang ilang conclusion mga igsoon. Pero og imong basahon ang entire context, musugod ka sa San Matthew 23 uno ngadto sa 9, you will note nga ang ipasabot din sa itong Ginoong Kristo kadtong mga parisiyo ug mga eskriba. Yes. Nga sobra kapag mapahitason, mapagarbuhon o tanan nga inon talang di maayo nga batasan naa sa maong mga eskriba o mga parisiyo mga igsoon. Pero magsama ra nga niingon si Kristo ba ato attorney kay kining mga tawhana, mga parisiyo, mga magtutudlo sa balaod, naalagi nila authority sa pagpanudlo. Pero dili gusto ang Ginoo ba attorney nga kanang mapahitason. Yes, Oo. sir. Sama ra kung ingon ana mo, dili mo angayan anang titulo sa Diba? akong amahan. Ah, Kay yes. ang gusto niya nga magdala anak nga titulo attorney kanang magpaubos. Gani attorney, dili raman kay kanang pagtawag og amahan diha ang iyang gipasabot nga dili kuno kamo tawag ana sa tao kung pananglit og literal na pagsabot attorney ba. Bisan gani kanang teacher. O di ba ningon si attorney ayaw kamo pagtawag og teacher o magtutudlo diri sa yuta kay usara inyong teacher but usabot siya attorney. Ah. Naso kung literal na pagsabot pagkadaghang naigo nato attorney. Kay mga teacher nato sa eskwelahan. Oh, di ba attorney? Then kana pong amahan si Pablo mismo attorney nag-ingon siya nga amahan sa maayong balita. Yes, brad. Nana Diba? sa 1 Corinto, Kapitulo 4, versikulo 15. Unya niingon siya sa Roma 15:16 nga pari kuno siya. Oh, Yeah. so example nga ang pari amahan si Pablo na sa Biblia attorney. Dayon. So, kanang atong mga pagtulunan, brad, bisan ato lang ang una-una karon, Hmm. tanan nga pagtulunan I can assure you, it is supported, it is founded with the Holy Scripture. So,
Dini mga igsoon ato pang ipadayon gihapon kining gitawag nato kini og kining metonymy. Ang metonymy usa kini kapaagi sa pasabot sa pulong o mga ubad sa Biblia nga aron ta magayran. Ang metonymy usa kini ka hulad pamulong kon figure of speech din gigamit ang usa ka butang pero usa ka butang o ranggo baka sa tao o titulo pero ang tao mismo mao'y gipasabot niya. So pananglitan mayon ta nga moadto ta sa atong gobernador karon kay natay tuyo nakasabot na ta. Although ang gigamit gobernador o ranggo o titulo pero nakasabot ta kinsa ang gipasabot nini mga igsoon ang atong talahorong gobernador si Berto Oy. So diha sa Biblia sad naa sa San Juan 2 versikulo 19 nga giingon sa San Juan 2 versikulo 19 nga og naa po dahil sa mga gawas anak mga igsoon mingon si Kristo gub-a kini ninyong templo kay patukuron ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Ang templo nga gipasabot dinhi mga igsoon mao si Kristo mismo ang iyang lawas. So di na to dapat sinayupon ang pagsabot sa mga bahin sa balaang kasulatan. Dapat makasinati ta sa mga paagi nga masabta nato ang mga sitas o mga bahin sa balaang kasulatan. Gawa sa metonymy na gitawag nato hyperbole o hyperbole, whichever. Yes. Oo. Yan ang pasabot sa atong Ginoong Kristo nga usa na kitawag nato poetic o rhetorical o overstatement or exaggeration. Pero without sacrificing the truth. Bisan to ingon ta nga gipalabwan o iyang gihimo nga gipadak-an niya ang maong pagpamulong pero pahimugat ba no? yes, pahimugatan, yes. Pero naa gihapon ang kamaturan niya na. Ang example na Brad mao ang San Juan kapitulo 21 versikulo 25 nga mingon si Kristo aduna manigingon ni San Juan aduna pay daghan nga gihimo o gibuhat ang atong Ginoong Kristo apan wa masulat nining libro ha sa tupas di kaning Biblia nga kung nasulat pa ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo ang basahon nga pasudlan dili gyud masulod pa sa kalibutan. Yes. So kaning pamulunga mo na gitawag og hyperbole. Yes. Kanang naay gitawag nato overstatement or exaggeration. Kay pag-ingon ni San Juan nga kung nasulat pa ang tanan nga mga gibuhat sa atong Ginoong Kristo sa iya kunong hunahuna dili masulod sa tibuok kalibutan ang libro nga masabot nga masulat. So kani mao ni ang gitawag nato exaggeration nga samtang tinuod nga og nasulat pa ang tanan nga gitudlo o gibuhat sa atong Ginoong Kristo dako gyud nga maong libro unta. Yes. Pero iyang gipakapinan nga bisan pa ang tibuok kalibutan daw dili masulod o dili kasudlan sa maong libro nga masulat. Yes. So mao na mga igsoon ang gitawag nato hyperbole.
og Maulagi atong oras attorney medyo opiki na. No, ato lang gi saysayan sila ana attorney no, parang doon na sila giya sa pag basa sa Biblia nga dili na lang magpataka. Gituog na attorney no kanang imong gisgutan og hermeneutics no, siyensya Yes, sa sir. pagtuon sa Biblia. Yes. So hinaot nga mo sunod paghapon sila attorney no sa sunod na pod Sabado. Okay, sa sunod na pod Sabado kay daghan patang paghisgutan no. Okay, O, mga igsoon, medyo ang atong oras mo mapupos naman. Kini inyong lagad, Brother Mike Abbas. Mayon kaninyo, kuyog sa akong kauban din si Brad Silbert din doon yan. Mayon kaninyo, daghang salamat. O mayong hapon sa tanan. Hangtod sa sunod sa badopon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son. Jesus Christ, our Savior, His more. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Fill the world's darkest hole. Agay! Agay! Oh, Rose man ka diya, Julukoy. Gaagulo man ka. Sakit kayo sa tanan ni akong tuhod ay. Matod na mas doktor, rayo magulo ni. Ay, mao ba? Kung mao ka na, Julukoy, magsagpanyawan capsule na ka. Katong na ay ahos. Sid panyawan niya ka ng naya.